Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May ampuan sa dito sa pagtugyan. Ano na ito? Buto sa kilid. Kamuting tao. Amahan, Anak. Ano, mahulog na rin kuha ah! May ulo ani. Kapitim na ini bubata. Kit gini kayo kung kamuting. May ulo ani dapita. Lugong gay na dayon ni Rodel dito. Dubong ay gaya alas dos kadlawon. Sabi ko kuwan pala. Mira. Iti. Ampuan ta. Ampuan sa pagtugyan. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Samahan nga labing malulion sa imong mga kamot itugyan namo ang among suon nga si Ridin. Puno sa tinuod ug masaligon nga paglaom. Nababanhaw siya sa katapusang adlaw uban sa tanang nangamatay diha ni Kristo. Magpasalamat kami kanimo sa mga panalangin nga imong gihatag kaniya nining kinabuhia. Kini nagatimaan sa imong kaayo alang kanamo ug sa among pag-uban sa mga santos diha ni Kristo. Maluluyong Ginoo, dingiya kami og paminawa ang among pag-ampo ablihi ang gahaan sa paraiso alang nining alagad nga si Ridin. Tabangi kami nga madayon pagpuyo niining kalibutan sa paghupay sa usag-usa tungod sa hingpit nga pagtuo. Hangtod niadtong adlaw diin kami makitagbo kang Kristo ug magpuyo uban kanimo ug sa among igsoon hangtod sa kahangturan. Amen. Sugaton kaunta sa kuro sa anghel nga maimo unta ang pahulay nga dayon didto diin sila sa diin nakabos. Ang atong igsoon nga si Ridin ni pahulay na sa kalinaw diha ni Kristo. Dawat unta siya sa Ginoo didto sa lamisa sa anak sa Dios sa langit. Uban sa atong pagtuo paglaom magampo kita alang kaniya. Magampo usab kita alang sa atong kagalingon nga kita nga karon magsubo tungod sa kamatayon sa atong igsoon mahiusa sa pagsugat kang Kristo dihang siya ang atong kinabuhi upadayag sa iyang himaya. Siya sa balaang kasulatan atong nabasa na kini nga bubuton nagdala kanako dili ako kawad-an bisag usa ta tanan nga iyang gihatag kanako ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Ginoong Jesucristo sulod sa tulo ka adlaw nga naghigda ka didto sa lubnganan, imong gibalaan ang lubnganan sa tanan nagatuo kanimo ug sa ingon mahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanhaw samtang kami mahiluna sa iyang patayng lawas dinhi niining lubnganan. Hatagi og malinawong pahulay ang among gisuon hangtod niadtong adlaw kanusa ikaw magabanhaw og kinabuhi mobanhaw kaniya nga himayaon. Niadtong adlaw makita unta siya sa imong panagway. Magpuyo diha sa imong kahayag ug makaila sa himaya sa Dios nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Makagahom og walay katapusan nga Dios diha sa kanimo ang pagsalig o paglaom diha kanimo ang patayin kansang mga lawas na himong templo sa espiritu makaangkon sa walay katapusang kalinaw sa imong pagbiya sa among gisuon o pagtugyan sa iyang lawas ubos sa pagatiman sa uban. Hatagi ang among kasing-kasing sa kalinaw kay nasayod kami nga sa maabot nga maadlaw siya magpuyo sa balay nga imong gitagana kanya didto sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon atong kantahon ang ama namo. Among anak sa mga langit pagdaygon ang imong ngalan umabot ka namo ang imong harian matuman ang imong
pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami iitogyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Gana pagtabo na dito, tabunan dito na. Oh, tabong na ritso. Tangan karton sa ibabaw. Lagi gidako bangag. Ano rin pagkadakong bangag? Yan dako lagi, yan mabaw ka ito. Lagi wala igo niya pagkaw. Siya nagkaot siya, nagkalot ay yung hinahinay. Wala ba kalilungon?